Hey, what's up guys? It's me, Ining. Miling. So karon guys, padong mi sa Toledo kay magkuha ko voter certification. Voter certificate kay wala mo koy valid ID kay para man na siya sa National ID. national ID. So si Ma'am Shitin guys, kay bawo mo anong handa kani siya maguyog kay snack man niya giya apas kaon kasi pinagugutom siya kasi ang paborito niya ay Hotdog. Ano ba? let's go na mahal. Boom. So karon guys, si Ma'am Shitin guys, top over sa siya kay gutom. So ato siya palitan sa gusto guys. Over deluxe. Later. So guys, karon guys ang problema. So guys, akong balikon bawal na yung sinina nga puti. Si Ma'am Shitin wa nag-ingon nga bawal di ay. So karon mangita mig CR kay mag-ilis mong dalawa. Ay. So magpalit kami ng damit basin diri. Adra di oy. So magpapalit kami ng damit guys. Dire ang birthday. Asa? Una lang kay or mo, rado naman sa di ay. Ato lang talito sa sud kita kataguan. Pas-pas subit og kay mong ilis di ba? Oh. Dire lang. Grill ta magilis. So guys, naabot gid ang economy diri sa pinamangahan guys. Wala lang namo na vlog ang pagkuha na ko ning voter certificate kay grabe uwan kayo. Kuyugon ta ganin ng mga bata. Pero wa na lang kay uwan man. So Mas mo. Bash ka ron. so be right back na lang guys no. Kay mag-ilis yung mangita sa may kailisan guys. Diri lang to. Oh. This is wood. Wala may ilisan lang diri. O may CR diri. Wala gi CR diri. Uy. Dito kami mo ning. Ako may ba ito ka nag-ingon ako daan nga. Wa ka bawal mag-wipe. Wala. Nakasudi ko dito. Tutugi ko eh. Oo, walo oy sa. Uy CR diri nga. Public toilet. Hay nako. Saan tayo mag-iilis nito? Sa daan. Asa ta uy? Asa kita mag-ilis? A few inches later. Guys, dili na lang may mag-ilis kay wag may kitag CR. Sirado ang mga CR. Namin So nakitaan guys. namin nakitaan nga remedy. Remedy. So DIY lang sa taron. Pakita. Tara guys, ukay-ukay tayo guys, tara. Sagab siya ko kay guys. Okay lang tayo, what is choice? Ilang ay sapaw rin ako eh. Mas mo oy. So guys, nakabili na kami ng ukay-ukay. Maligsan tayo. Maligsan to. So guys, nakapalit na kami ng ukay-ukay. Akala ko pasulubon ako ni Ma'am Shitin ng GS Prom eh. Binyag GS ron. Pang G. Ang GS may paliton. Pino, tag GS talaga guys. Pero Ay. sapaw rin guys. Pina K-pop na siya guys. K-pop ron, guys. Tanawa Ano yung mga gawas-gawas ng mga kuan mo? Tanawa ron guys akong Lapas-lapas ang sleeve ba? Pina Jungkwak. oh, grabe guys, makaingon ng mga tao to. Lo, may Koreano. Ay, Koreanong ahat. Yan busog oh. Yan busog. Ang gabi guys, una pa siya nako og maternity photo shoot. Sa amo ang bag-o nga wallpaper. Yes, Char. guys, nakita niyo guys. Wallpaper lang sa guys kaya di mi ka afford og kanang tinuod nga bricks. So be right back guys no. So diha guys, malinya na ko guys. Linya na si Uncle. Wala. Ano? Apa to? Ato nang isulog ang atong kinukusgang ukay-ukay kay bawal ng puti. So it's your own na lang to. Basta hindi lisod pwede mo sa pusapaw. Jesus. Hindi mo pwede. Nga ba? Ukay na naman. Lakot sa kayo. Gilang oh. Yay, K-pop oh. Oo. Butin. Bakog ka. Okay. Ano ka naman itong palito eh? Okay.
Asa mo picture diri? Okay ra. Kato lang to. Pero bro, nag-style ka no. Kipa po. Kipa pangit. Kisa diri guys, tao guys. Hindi na maisa. Mga nila mga new ano new style ba. Sapat sunon ini new palit mo kay ukay tag jeans. Hindi ka human kagiron guys. Dili mo tagagiron di mo isa pa ano. Wala na. Kalma ra kayo, mura ra tinuod nga, di mura ra gituyo. Bye. 2,000 years later. Hindi guys, happy na na simple. So, 10 minutes na lang. 10 minutes na lang dito mga. Kapot pa ta sa last pool na kay di na kapag last pool. Ulit na. Nainon na ba ka nga? Ugma na lang ba? Hindi ba sakit mo? Sakit na. Pila ta ka oras na paabot na rin. Ang hard mabuak. Hindi na ko mapaitin. Guys, ako lang sa nabili niya. Hindi pa dyan ko niya. Ugma na lang. Ugma na lang. Kabiin na. Sino ko na rin mag-ayos. Eventually. So guys, success na tayo. Manong gawin na una. Kita na ka nakapadong ba? Dili, pinanguan mo siya ng hipos lingkuranan. Naku na lang siya. So success na tayo guys. So tara kayo kasi mawalan na tayo. So ngit at to sa mi sa Bikiri guys para namin dala sa mga bata. So let's go. Og open pa og ang hardware guys mo. Hapit mi tan-aw yung mga kanang hilamusanan ba. Hilamusanan. Hilamusanan ba guys? Kinahan kasi Ma'am Shitty og hilamusanan guys. So Kakapoy tuwad. kay kapoy tuwad. So gihubo na niya guys. Iubo na ako guys kay nangati na ako. Dahil po na doon sa tumamahan. Kalamay sa egg bread ay. Egg bread gilamig guys. Egg bread lang ta. Mga bata. Egg bread gani. Hi! Uy, wala. Nami ba? Ganina pa ako si tatay kay pati niyang lipaya. Wala ko po. Saan? So that's it for today's video guys no. Nahuman na gyud na mo among pagkuan sa national ID. So thank you so much ni Ma'am Shitin nga ni Kuyo ginako. And si Ma'am Shitin karon guys nasa computer nagsulat siya og script for shout out kay Tekram. So atang-atangin na ninyo guys ang shout out kay Tekram. Chin, bye-bye na. So guys, ari lang kukutob. Bye-bye, Chin. Shout out din sa tanan guys. Bye. Peace.